Nga naman, pre. Ano sa maka magminyo? Ngala pa sa mas kalendaryo imong edad. Ay, di magudlom ba ng pagminyo, pre? Ay, wajod ka. Maski uyab siguro, wapod. Ay, naamang good. O kung naa pa, nga wa man mo gipaila-ila nako. Ay, wa lang. Be, aron mo to ako. Ipaila-ila ko, ana. Ay, wa naman good siya, dere. Asa man day? Tuwa sa ila? Ay, asa pa? Tuwa na good sa yambana. Ay, Pre, unsay kalainan sa kainit sa binukal nga tubig ug ang kainit sa pad sa dalaga? Kasayon. Be, unsa man ko na be? Ang kainit sa binukal nga tubig makapahumok sa unod ug ang kainit sa pad sa dalaga makapagahi sa unod. Oy nak, naguol ka man gud diha. Kinsa may imong gihuna-huna imong uyab na pod? na, lisod kay tayo, Di ko ka-score. Kaya ang pante niya doon ay marka nga no entre. Aw, dali ra kayo na dong. Uy, isira jud kayo ng problema ha. Kanang imong brief, markahisad na og police patrol. Ay,